mo na! Good morning mga kasama! Good morning, good morning! Today's Monday! Naanapunta sa unang adlaw sa... Sige na, week. Manghatag na po ito! Brand new radio! Isa ka sa akong bugas! Paano na sa pag-vlogs mga kasama ko? Today is Monday. Today is Monday. Paminaw ka, Dix DC? Tama? Sulit yung ko, Dix DC. Bata pa ko, ginikanan pa na ko. Dix DC, nagyud me. Pangalan? J. Tobiano. May nalang kay Radyo Manirin. Ang radyo lang ang nagtinga. Pero si nanay, grabe pa ka-himso. Ganitin, malipay, di ko makadungog na sa imong tingog. O kang mamisir. Madugangan daw yang. Madugangan, di bang ang kahimsog sa akong lawas, sir. Hindi daw? Madugangan, di bang ka absit ako ang lawas. Makadungog ko sa inyong tingog. Kada buntag ni Mami Silog sa inyong tingog. Ilan na to karon ay? 56 na ko, sir. Asa pa man ay kasugod na minaw, nay? Gikan pa dyan sa akong mama o papa, sir. Dito pa sa bantalan pa ko batuyo, sir. Bago nga radyo! Dito sa DSDC! Nanadad ko yung radyo nga bago, sir. Lagi na ko magdukduk sa akong radyo. Oh, salamat yung kayo, sir. Maklaro na ni mo ilang tingog. Oh, maklaro na ginako yung tingog o kang mamusin. Pisa na sa bugas! Pila naman kasi mahala ni mo, nay. Madugay na kumahot kaya ako rin yung kaunan mo. Di man ako pakaunan ako sa kop. Kaya balik sila bukas. Ako rin yung kaunan ni sir. Kaya yung hinatag. Sa radyo mo.